sa kaawit. Maayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminawan niining handumanan sa usa ka awit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Ace. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga nagkuluhan, kahit malayo ka. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Zamboanga del Sur. Ito matatampo nagdasingan nga Ace. Recorded by X Thunder Gaming. Ay, Miss June og si Yin na eh. Mag-snack ko na mi. Upaw, upaw! Haluya, luya! Upaw, upaw, upaw! Ayoko niyo hilapti pa! Huwag mo ko mangilapot ninyo ha! Abi na akong kauka! Hoy! Iuli lang ka sa babay! Kung sa man, di na ninyo iuli, kay sumbagon na mo! Patuloy na, Bert! Ning kuano yung laban, oh! Kamu ba? Palakaw na mo! Aron di na mo sumbagon! Yay, sabat! Yung laban! Salamat, Migo ha! Anidool ka na ako. Ilang giuli ang akong kao. Oh, may kaso. Karon palagi ko makakita na mo din eh. Transferi manggod ko din eh. Mo di ay. Unsa day mong name? Nika, ikaw? Ace. Miga na ta ha? Sige. Please! Jun! Ay, Hina! Dali mo kay, di ako'y bago nga amiga. Ha? Bago na kong amiga. Transferin na siya din eh. Ay, Nika ang iyang name. Nick, ang akong mga friends, si Jun o si Hina. Ay, Nika. hi Nika. Hello. Friends na ninyo ha? Salamat kay nanagig ko yung mga friends din eh. Wa ni mo bully na ako. Ingna ko kung naimubulin mo kay tabangan na mo kulata. Isuga ah. Ako pa? Nika, nako'y pangutanan ni mo ba? Hibaw na kon si mong pangutana. Ha? Ngibong kasangan ng upaw ko. Oo. Nakita man ako ang imong upaw. Katong gibuli ka. Ngano din ang mo? Gitipos manggod ko. Mga ako ning kawaan kay wa pa man matubo. Lain man tan-aon. Sige lang ay, mutubo naman na. Please! Sige lagi mo kuyog ni Nika. Nakras ka niya, no? Ha? Wa man. Atik-atik sa kada. Tukan lang, good. Di bitaw ko magsaba. Basta ba ya? Di ka magsaba ha? Di lagi. O bay. Crush pa daw na ko si Nika ba Jun? Taan bigid lagi ko. Uy, ibang saba ha? Di lagi. Niya, di ka manguyab niya. Di lang ko ba yun eh. Masing masuko siya na ako. Bahala ka. Hapit na ra ba to mo graduate basig na di na mo magkita. Ha? Recorded by X Thunder Gaming.
congrats, Nika. Congrats, Ace! Congrats na tong tanan. Congrats! Jun, yun na, congrats. Congrats na tanan! Bayis, kumusta? Okay ra bay. Itubo naman ka, bay? Ikaw gani, nitubo nam saga. Kumusta man mo ni ka, bay? Ay, wala may magkita bay. Ang last na mong kita, katong ni-graduate sa elementary. Uy, suroy, ato sila hawi. Hmm? Kumusta ba? Nika, Uy, niya malagi ka, Ace. ngumusta ra ko nimo? Nagpa-enroll na ka? Wa pa. Ano naman? Magpaabot ako nilang magpapagod kung asa ko nilang pa-eskwelahon. Nadi ko ihatag nimo. Unsa man na? Daro. Buwak? Anong gihatagan mo ko ni mo buwak, Ace? Kuan, kining... Nga nalagi nga gihatagan mo ko ni mo buwak. Unsa may buoti pa sabot ini? Nga abda, imo tatong kiingnan nga I love you. Nauwaw ko ba eh? Natigil ka makauyab ng kauwaw-uwaw mo diya. Bay, nabawa kas balita. Ang samang balita ba eh? Wala naman dinis ni ka sa ato. Kain mo di siya ba eh? Ida sa iyang iyaan dito sa Manila kay dito na kuno paskwelahon. Ha? Pila na katuig na nakalabay, sukad nga nibiya na snika din sa among dapit. Ay, kumusta na kasi ha? Murag imingaw naman, hinong ko niya naman. Ace, Uy, yun na. Ikaw mo gulay na. dali na uy, mamauli na ta. Kadiyot sa kay akong kauna kong mga butang. Nausam ko. Naman inong ko'y kipati ni Hina nga. Nagsige may kuyog. Unsa ka kung ako siya panguyaban. I'm sorry, Ace. Di ka mahimo na kong sugton. Ha? Nga naman. Una, nag-eskwela pa ta. Mga bata pa sa ta. O dili ko gusto nga magubang atong kasuod. Maong dili kita pwedeng magkauyab. Iyan na. Atong ipabilin ang atong kasuod. Ug magtarong tag-eskwela para sa tong future. Ay, saktam sa Sina. Ang ilan tuod nga mo focus mi sa mong pagskwela. Makalingaw sa kong Facebook eh. Aron, madivert nga akong nauna. Sinikam ni friend request na ko. Ikaw ni? Nika? Ako yung tao ni Ace. Nagwapam kag samot ay. Buyag ha. Nitubo na mo akong buhok mong nakaingon ka ni gwapa ko. Gwapa mong kadaan. Nisamot lang ron nga nitaas ng imong buhok. Salamat. Abi ni mo, Nick. Imingaw ba ko nimo? Parehas dita. Gimingausap ko ni mo. Nick. Naunta ko isulti nimo ba? Hinaot ta nga di ka masukon ako. Unsa man? Ang tinuod sa gamay pa ta. Nana ko ipag... Hello, Ace. Kadiyot lang ha. Magstorya lang uya tag-usab ha. Daghan pagit kay kukuhaton nga assignment ay. Mao ba? Pasensya na ha. Okay ra. Sige lang, kung may time ko, manawag lang unya ko ni mo. Amping diha. Sige. Ikaw sab. Amping diha.
Akong na-feel nga di pa andam sinika nga maguyab-uyab. Kay iya manggili ko nga mong istorya. Sa pagkakaron, mag-chat man mi. Pero panagsa na lang kay parehas man mi nga busy sa pagskwela. Bisan to og layo siya nako pero wa pagyapon mawa ang akong feelings niya. Og nangandoy ko nga makita mi pag-usab. Dinhin lang ko to. Og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kito mga higalan kaagi ni Ace nga taga Zamboanga del Sur uban sa awit nga iyang kipangayo. Sa awit nga iyang kipangayo. Awit nga nagkuluhan kahit malayo ka. Ang maong kaagi gibahatan na duha sa radyo ni Ricky Persuelo gating ug ubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamuusab mga higala ag mga sukin ti paminaw. Kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.